ko no te. May plastic di ba yan? May one-fourth na kuha. Kanang may gamay plastic? Ha? Di pa hindi ito eh. Kanang may kahinugbit. Hindi ka dyan hinog kay mahinog pa man ni sila. May kayo, ikuha na ito kamati. At kanang ikuha ba ito? Ari ba intiri ka na ba? Parang natin. Ang repolyo pila to? 5 lang. Hi guys, madyang buntang ninyong tanan. Uli na may guys na po yung merkado. Nagdali may ganito ka na yung merkado kay. Namalik yung pansit diya sa adlaw diya. Mami ka na naikuan pang sahog. Malit ni pang sahog dyan. Palitan ng lamot diyan o ka ng luto na daan. Medyo paborito munggo. Ito rin kuan. Spaghetti. Okay. Magluto kami. Kung gagijang kuan guys, baon. Medyo baon guys. Mais nga ka na naikuan ka noon. Nandiyan ka mag-isagol guys sa mga pansit. Lamay ka, garang ka-cute ya. Pinakpakan na. Kajis. Balik 5 nga ka ng kuan, repolyo. Namalit ito may kamatis, 1/4. Para magluto itlog ba, isagol. Nandiya, piniritong manok guys, muna yung isagol sa mga pansit. Hindi ako ni Mahima dyan. Bali 50 pesos ni. Kanira yung magipalito na may miso dito sa karnihan kayo nagdali-dali. Sige yan, mamahaw pa. Hindi lagi yan. Iwaw na ko tanan guys. So masubrahan tapos kadaghan, gamay ra na natang pansit. Tagaso ni. Ano ba? Ano po? Naragban guys, manok guys, sa tinis siya ngayon may imagine. Dera guys, sagban guys, piniritong manok, karang kainit, bago pang potato. Mabi, sa niwa-iwaon ba, awa sa diha. Naglutok ko ng Pagkaplin sa nang imo. Nangagaw naman itong pisto. Kaya mag-isa na ko. Dera guys. Jawab na kay kuhan ko sobra sa daghang karot. Butang nasirap kay pwede mo na magamit ug mag-iskabit sita. Makita ng daghang rice cooker. Diyan isalip na na kay makita ko na daghang rice cooker hindi mo nang ikauwaw. Siyempre tulong man na ka rice cooker kagiyan. Gimo kaho ka mama. Ako guys, yung mukhaan mo kung mais, mukhaan magkanig lagot mo. Mais na ba? Di ba? Ang problema laman kaya ganti dyan magsig pa nag-uok bisag busog. Mapagani pag magkaan, naganti dyan, magtingag-tingag na, magsige na panag-uok. Sa gunsa, mukhaan ta, di ta mamili. Ang problema laman, kaya gatangang ti dyan, maway mo reklamo. Mukhaan, maganitag karlan, kamuti, saging, kanang bugas. Pero lamin na siya pang diet, kung gusto dyan ka nga, musik si dyan taman, mukhaan rakag mais. Pero kung ginisip ko, makatambok doon mo. Ha? Makatambok. Pero parehas, ramanas sumay. Sama din ito may. Katambok daw kay kuan good na good sa usa ka cup nga mais kay kuan good na ka calories 406 ba to i-compare nimo sa humay nga ang usa ka cup nga humay kay 206 ra big sabihin ang mais taas og calories pero way kay carbohydrate ang humay mabag calories pero taas og carbohydrate Sama na ito na. Pero mas lamig ka na ng mais. mas lamay ka na naman siya bisig kag kaon dili ka diabetes ba to pero manambok ka. Ganun rin, manambok. Basta wala lang diabetes. Madlok si manambok. Among humay na lang. Guys, gapon tayo lang yung Pagsagol ni sa pansit. kasi nagluto na. Pinalit. Piniritong manok. Mag-isa na pa guys. Ayun, sa orasa na. Pataw na yan. Mana Ako na kay maliit na ka. Pagamping. Isa po pa. Pagamping, imo ang padyong. Yan, palit ka na bag unos. Ulam for today, pansit. Pagpaba ng buhay. Patanaw, ulit kasi may kinabuhi. Bisag masakiton ka. Sakit ko ba yung bakon? Ano tayo sakit ba?
Bawat di pa tayo na sa mga sawat. Yan na guys, sagat ng kwan guys. Manok. Nga, prito na daan. Pwede man mapalit kag luto na daan nga. Kalay kuan manok. Moy mga isagol guys. Sunod natin yung carrots. Tangan natin kuan guys. Tubig gamay. Kaya palutuon sa na natin ng carrots. Isa na ito ibutang ang kuan pansit. Kaya pansit dali naman na siya maluto. At isa lang pa lutuon. Habang nagpaluto tas kuan, ito sa nihugasan gamay. Pero way matambak na hugasan. Butan kayo masawa. Awa, oh. Butan ka nang hugas magplato. Nang hugas magplato. Nanawa guys. Minaji ko nun mo ang katawa. Adyo ko nun pag hard katawa. Unsa na katawa hard? Hard na kuno pa adyo mo ang katawa. Unsa na pagkatawa dai? Kung nilamig paminawon dato ni kumin. Pati hasta akong katawa ako na i-kontrolon. Di pwede bahala ako sa buhay niyo. Hindi na kuno kinahanglan nga mo katawa grabe. Mo ni mong katawa bawas si gamay. Unsa na pagbawas? Depende ni mo nara na ni mo gud. Karon pa nung kanong kontrol ng katawa. Unsa si pag-kontrol ng katawa? Way butanay ako. Mo gani ako ang personality. Kano magkatakatawa mo guys, mo na mo tinud-anay na kinabuhi, malipayon lang babalag. Inani rata. Ultimo nguyamot rata. Basta malipayo. But di kang mabuisit si mo ang katawa. Anong day tawagan na si mo ang katawa nga. Simple na po ni mabuisit. Ayaw mo pa na ako. Ito na ilong natin nga ito yung guys. Hingdagan lagi, 1/4 raman eh. Mo nagpansit na mi guys kay birthday sa akong katawa ron. Akong birthday na akong katawa. Birthday ni Programe ron. Birthday para mi day. Happy birthday sa mo ang bunso nga si Programe Buhulana. Unsa ron? Padayon lang day sa kinabuhi bilang isang inahan. Bisag kapoy man pero lamis pamati nga makita nato yung smile sa ang anak kada adlaw. Mo ni naghatag og kalipay nato ang anak. Lamis sa pamati nga mahimo na kang ginikanan. Bisag di lalim. Lalim makarugag bata pero lami ka Diyos pamati nga natay bata. Ana ba pantay-pantay ra kang kinabuhi bilang inahan. Bisag kapoy man malipay ra gyapon ta mga makakita ta sa ang anak nga. Sige smile. Kapoy magimog bata, pero nigawa sa bata. Hindi na kapoy. Kapoy ko pa, kapo dyan naging mo bata. Sige mo bata, di ka mo. Di ka mo. Ay, abang. Kamao. Di ka mao. Di ka Ano, mo. tayo mong inin mo, andas niyagi, wala na mao. Ano mga pakraba? Pwede ba yung di ka mao? Di ko na kamao. Grabe guys. Kining tipas. Umiran pa siya, tinood no. Ang bata ay makadumdom. Tinood, di ka maumuhi mo kay matipas. Hindi ko na kamao. Grabe ha. Karoon nga lagi. Sayang ang oras ba? Hindi mo bata, kinamang-kamang. Di kayo mamaw. Kamang-kamang. Kung na mag-imo kag bata ka ng lamda ka doon ng ngit-ngit. Nga raw na ngit-ngit na hindi katol-tol. Di matarong. Pasoy. Di mo tarungan. Di tayo na naman kas kamata dyan kay di matarong. Gumay ko sa kinlan. Sira ulo to ah. Tarantado. Ako yung sa kinlan ng putik. Asam nagi ka nag ang bata. Ha? Di pa nimo, di kasi mo ang itlog. Ako rin nagitlog. Di ka maugin mo. Mahal naman may kapoy maghimo bata, kao pa ka po dun, bisag nagdulay na ng mata. Ang bati gyapon. Sige, sige, pamara.
Susunod ganit tarungan narong dito mapahamak. Ako nito sa... Ang tawa ka tol-tol. Wa man gud mo gitaron. Dugay na magudtong ang agianan ba? Dugay na kay wa magi mo nang wa Hindi matultuli. gani bata di diretso tanawa. Wano nila hus. Kantado to. Uy, klaro ni mo boy. Umabot ka kamao. Pwede guys. Porque ito na nakahimong bata dugay na inom hindi ka mao. Tanawa. Tanawa. Sa Japan pa. Tarungan lagi paghimo bata. Kaya nung Ako may gisisi so. Napayapan ko na siya. Oy. Ay, buang ko din sa waha. may lens ka tong una. Tarog buhat. Ikadua di na kamao. Muna pa yung nga last birthday ni marami guys. Pansit. Natira na yung isa guling at ang repolyo. 1/4 naman eh. Daghan naman. Nagkanam din 1/4 siya. Lami pa ni siya palaman at ang ipalaman sa sliced bread. Pwede pa. Pwede mo kagpan, kaya wala naman mo kakagpan. Mukha nagpan, kausas sa kasimana. Ay mo kadadlaw. Kaya niya na si Doc Jijin, ayaw ko nung kadadlaw mo kagpan. Maot mo kung sige kakaupan. Mukha ni, niya na gani ko. Makulat pa dyan po ng panimplas pa nung magpalabi ka. Naman ni asin god. Nani asin, sobra po na sila sugar. Nana guys, ang gatang kuan guys, pansit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kitang birthday. Happy birthday, Florame Bulana. Happy birthday sa mga bunso. Tayo nangod sa isang birthday. May 29. Ay, 29 na taron sa. Ako na magkapag-timpla pa. Sakto Ano rin na. pagngan. Pag na na. Kanta na po siya gani so sweet oh. Naluto ng katungkuan guys. Pansit. Mamahaw na ta Minaw guys. ko dahil nga malipajin kasi mga adlaw karon bisan pa magdahan kadyong mga pagsubok nga niabot sa imong kinabuhi laban lang. Di rabajud lalim nga nay kuan Twitter. Nag-focus kuan guys diyan kay tangke. Na si Jay kana nay Twitter. Agaho pag biopsy kay dugo may na kuha anamang doktor dugo kuno kinahanglan jud kuno pirahag dali kay makansiros. Ang naluoy kos kay tang ni Floramilla, luoy pod si Dilton ug sa Juma lutas. Kinahong ra bagtutoy. Di na makatutoy na. Pupirahan. Naong kasip tutoy jang anak nanggut-gut nagajigdani ara nagajig katambong nanggut-gut nagmadyo. Parang ka-cute ka jud jang anak nga si Iton-Iton. Unya na lang siya magpa-opera ka ng kuha na mga 2 ka tuig. Bakit ako na siya? Yung si mahimog may nga doktor nga Operahan na. operahan dajon nagaho na natay nahimo nga ning doktor nga operahan. Dajon gajag magkanseros na. Depende sa doktor unsa. Katong ako kay pag mga nabati na ko to mga 1 month ako naman tong ipukuan sa doktor. Mo nang maraming pagsubok sa mga pamilya. Si Manang to na-admit na pod. Sus Ginoo ko duha pa ka buwan nakalipas. Na-admit na pod. Unang gingon niya. Siya ay may tsunawa. Kat mo nang siya camping di kay putit lagsik na kay yung pag yung tawag kumpiyansa. Grabing dagok problema sa mga kuan guys, pamilya di mawadaan ang burato pamilya pero Ginoo na may bahala dani nasayod. Ginoo ra mga gina kay bao, di man po tataga problema di na to kayang lutasin. Ang ato na lamang iyampo sa Ginoo tanan ang mga problema nga moabot sa atong kinabuhi. Bahay na problema basta nanambok. Hindi ako stricter. Hindi man ang manambok, hindi man may bawal nga problemado. Mamahaw na ta. Di mo lang idibdib. Unsa ma? Di yung idibdib. Katawa na lang. Manong di man mo katawa. Hindi ko bagay na kong katawa. Suroy. Nais lang na. Nasuman dahil ma kinais man. Nais lang na. Di ka pananaw sa imong cellphone, naghanay ka nakatunan na. Madugay, madigi muna ka. Ganong madidinuman. Nalagani pa si bagong na
katuna na kanta, Honey My Love So Sweet. Lunes, baru makalimot ko Honey, ani. may love, Mamaw honey, na may ta. love ka pa diha. Mao na ta guys, dagamang sudan guys, nilawin nga. Utan. Utan o karing pansit. Kay nangat sa birthday ni Purami. O karing munggos nga sobra sa danigiyan. Honey, si sweet. Salamat ka ko sa mga founder. Purami Bulana. Di tangad ni Purami, di may mahimong mga vlogger. Nailinit? Na, Mag-inam kong ginit. ininit ko. Sama ka guys. Honey, my love, so sweet. Susway, oy morning, mamahaw ta guys. Morning ya guys. Mamahaw ta guys. Ang gunting. Nasa ubos. Nasa tupad sa mga sabunday. Honey, my love, susway. Dito pa ani kay Jung, uy. Puro init yung kanon. Di man ka din kakaon. Ang kanan sa ginakon tanahon. Agi lang timsong, honey, my love, so sweet. Honey, my love, susway. Saan ang tao mo? Ano saman sila? Love team? Oh, lagting sila. Maguyab. Lagting. Wala pa kanang kuan kanang Maguyab. kuan pa sila. Naglag-vlog. Ah, Mga Bisaya. oh, aday Tagalog. Kuya. Nahinay na si Min tungod sa dagang kay intriga. Ni buhi na ganyan na dugay. Tungod sa intriga ba? Ang pinaka-idol dyan ni Mama guys, si Min ug si Aldin. Wala. Mao dyan ay naghatag og inspiration ni Mama, si Aldin ug si Min. Wag Si gid na Tanas nakatag na ko Papaluwa. express yung tinuod yun. Pwede na siya ilaban kung kuan be. Kamatsyor kita kan sila katungan katong sa tong kanta pong usa. Ang mundo ko ay laging masaya. Oh, tanawa, oh. Salamat sa Diyos nakilala kita. Oh. Ah! Ay, Ma'am. Luto ko may bata si mga ganan ni Mama kay malika dyan. Mo ni ang ganahan ni Mama, umang magsulog o mag-uok ng tanaw. Pasag na mo guys na si Jay maninda kay arong malingaw. Kaya huwag tindahan, parang kamingaw, magsigirag ko am. Hinaptok. Isa naman ang gihatag na mo ng Balik. tindahan. Diya kay naluoy man ko. Hana naman pang ibalik ni Diya kay arong napo siya kalingawan. Kaya ako mabisi mapukusa yung mag-edit ko. Munang, amo na naman pang ibalik ni Diya paninda kay arong malingaw siya. Napo siya kalingawan ba? Makbarag-barag siya kung na mo palit mo barag biling ko na ba ma-exercise pa isang tuhod bang barag-barag hindi na po din nagpirmi nga magsigira siya kuwan lingkod Oh. manang paguli na mo danhi School di ay. isa na nang gisalig namang tindahan katong naiwa pa ko nag-vlog nga po na panginabuhi naman ni Junjun ng kuwan tindahan Diya. Tuloy sa Ginoo kay ginagmay man pud miss kananay pag-vlog-vlog. Nangahan na lamang pong gibalik ni Jang tindahan karong na pa siya ginagmay ba. Na pa siya mamiso. Kaya gijahang pensyon. Sakto naman po pang bayad ng kuryente tubig. May na lang na yung tindahan makapalit og pang snack. Ginagmay karang mangmingawa ka jud danhi. Daghan pud ka mga tindahan nagtapad-tapad, madyo na laman na ay 10-20 kada adlaw. Makapalit nagsuman budbud. Lihapay na niya. Mo sila yung gusto mo. Ang ibang luto. Ang kaya ganyan format ng luto. Ang ibang luto guys. Naporma niya dyan kuwan. Bingka. May kamaling ako mama guys. Pasalamat ko Ginoo kay pagaan kog bayanan nga. Masinabtanan sa tanan. Buutan ba? Buutan kadyo ako problema bisig gamay. Mama kay way libog. Ang sa imuhang gusto ra po niya. Way kuan ba? Way kontra. Kaya di man mo kontra. Sa gansay kuan. Gusto na mo, gusto ra po niya. Okay ra tanan ba? Sa tanang bagay, okay ra. Mo nang wadyo kuan guys, wadyo ko problema bisig kamay. Sige yan, kasi lang ko ng pambunti. Nagdiri ra ba ko ng mangitag pagkaon?
Pero yan, si Gian Basigo ng kamingkoy. Kung kamingkoy ko na mukuha ko na siya gusa. Yawa. Mukuha ko na siya gusa ka iring ng kamingkoy ko nung anak na ang gibuntis. Ika na ang pagkukuyo ka ni Mingkoy. Anak may kagkuyugan niya. Basig siming ko may amahan na. Mukuha ko na siya gusa. Kung Ha? si Mingkoy ko na. Malaman siya. Basta magawas ang color ni Mingkoy. Ay, sa. Nga, may din mga anak. Diri na mga nang. Mga anak ay pang bilin-bilin raman. Pero pa ka naghihapon sa dila magsirukan. Kaya nga na ba dyan ang buro sirukan? Kita sana sila. Sirukloy kayo. Wa pagay mo butang kung ano na. Si pangit doon. Masuk ko si pangit. Ano pangit. Kagay naman siya pag pagkaon ko mo. Uy, Kahit din ang pakanon. Uy, bayo ko rin doon. luoy. Kita na ba dyan nagpakaon na na? O ba dyan laing nagpakaon na mo na dyan na di Wala gid siguro kay karating kaon mo man siya. Uy, ba dyan ang mga hayop nga gala? Kay kuwang sila pagkaon. So di na magsirukan. Ipikon magsirukan. Kay sirukan mong labaw. Sirkon. Iring na tao ko May tangi. ikot mang kag sirukan. Kuwas to pagkaan kanan ni Mingkoy ito. Paliw. Na kaya makasugod na pamanday sa taas.